Bilang kulukul. Subscribe na mo. What's up mga kapams? Welcome sa aking YouTube channel, G-Pams TV. So, kuyugi ko nyo nga magtinda no? Sa sidewalk, pindor naman ko ang namaligyan ako ng Chicken Joy dito sa Dolos Fire Station. So, paninda tag Chicken Joy para natay palitan niyo punihapon. So, let's go! Oh. Uy, Ala. wala. Gawuloy kuan. Asus na idaghan, pro ka ng kambyo, wala. Na, yan sa kaman eh. Sinsiyo sa ta si ma'am, nakisisiyok mo po. Sige ko ma'am. Pasibo na lang video. Wala man. Dali daw. Dito ni 50. Kailan mo kuha? 90. Kailan ito? Dos, mga? Sabi na 5. Tulo ba yun? Ha? Pasinsili ko dahil lang igoy. Attack na ko niya. Mamo, sinsili sila pasinsili. Ah, matik man. Boy. Yung kalima. Pat ano yung pat mo ah. Bilan eh? At 35 kali 3.5 by 2. Kaya na bilan eh? 50. Bilan? 5. Bilan din ko? 20. Ah. Kira na ko. Sila isig ko tepat. Tepat ane 45. Kung lagi sa. Nanti na eh. Ko pila ka tulo. Load lang sila para 20 rin makuha na eh. Kang, what's yours? This one, this two, this three. This four. This four. Napunta this four. This one, this two, this three, this four. Ulo. Ha? Tuslo na doon na. Uy, tuslo na kan. Tapi mo ko kita naon mo. Ulo, di ba? Ano dyan? Anganyot ya, dia kuha ng taksa yang tas. Iya, bukan itu. Sayo pergi kayo. Ilan niya? Ugal. Ama. Ini. 40. 40. Bila may nakuha to, ma'am? Ano siya? Upat ka, sinang 5-5. Atag ni ma'am. Kaya mo, Abi? 43. Sila ni, 5. Ya, palit yung sandubag ya, be. Ya. Yan yun.
ya. Oh, ulo brad. Ulo sa tarong brad. Sikit-sikit hindi brad. Bili ka, Bi? Ano kinain mo? Ano yung malabato niya, Dad? Ulo kol. Kapilang ulo kol. Kapila, Dad. Ah, may mana ba? Ala, kapila kali. Jok rabi abot. Kapila kali. Ma'am, 50 ma'am. Eko, so. Kajot lang nga. Ako na lang natulo 50 na yan. Ulo o tail ka. Dili ulo kate yel na ulo. Gimana kon? Kung yapil ugo nito sa. Ako dito pa kayo na dapit. Okay, 5 yun ba? Ka magikuyo. Wala kon say. Naman mo 500 ba? Dito na yung ulo. Salamat. Kaya mo hatag. Kansa. Ya? Okay. Nama ko ni mo pa. Kasi hatag sa yaha. Ay, lupin ay. Tara. Grabe abot. Ma'am, 50 ma'am. Eko, so. Kajot lang nga. Ako na lang natulo 50 na yan. Ulo o tail ka. Dili ulo kate yel na ulo. Gimana kon? Kung yapil ugo nito sa. Ako dito pa kayo na dapit. Okay, 5 yun ba? Ka magikuyo. Wala kon say. Naman mo 500 ba? Dito na yung ulo. Salamat. Kaya mo hatag. Kansa. Ya? Okay. Nama ko ni mo pa. Kasi hatag sa yaha. Ay, lupin ay. Tara. Pila mo Bila ha? makuha. Na. Mang balik biskuit, Mang. 25. Nakalindot ka din yung camera mo. Isa. Okay naman ako. Nani camera na? Bobo ka pala, balik daw. Uy, liyan ka magkakaw. Yung kaon. Lupin ya kang. Gano'n eh. Bilang ikaw. Sila yung makuha kang. Kaon. Tara. Pat. Karin ko, nakabot lagi ito. Oo. Sila yung makuha na. Pat, ay, kalima ni ako ah. Kalima. Mana? Bunga. Bungagan ako bunga. Bunga ah. Bunga. Ito. Puno mo kupad. Pulo, 50. Ha? Oh, pulo. Saan, ma? Napalit. Oo, ulo. Pila ba ng unod dyan? Tinidiri ako. 40. Hirap na lang, ulo ko. Tara ka. Dip dala.
Ano lang Kuya. kuya? Pila naman mo dyan. Sulod na nagsilupin o kanon rin mo. Sulod na dyan. Pagkaon. Magkuha di ha. Saan ang pangka? Ikaw na sulod. Sulod na. Ano kuya? Sila niya? Oo. Ay, wait. Ay, sunod. Ah, ma'am. Kaya, ulo. Hello, guys. Ikaw na lang. Walang silupin ka. Ako na. Basta. Hindi lang mo na slip. Thank you po yan. Ah, 55. Sila na. BTS ka. Sila kanina po. Sila pa ulo. Pat. Ilang pat. Ang kuya man ako. Cellphone bag. Ano si Pila man? Pila ni? Wala na. 20. Ha? Ang wifi. Hindi na po maminaw. Ninyo agang. Lang lang dia agang. Buwan lang. Pwede mo po. Bye, sila. Dia lang gang. Tangan lang ada. Ayo, dito. Dia. Ya. Duhaday. Asi. Ma'am, pati ma'am. Oy. Semua. Tulo ba sini ano? Hello. Wakan ko ito day. Sa lopay. Palit na ako ng bulsin dito. Ini Lalakay ko ito po. Tama na. 5. Please. Yanay mo bayad sa 5. Nawala ko. Sige, kanyo. Ay, tura. Galaway. Wala yung kwarta, ambot na to. Ano yung kwarta di gang? What car? Wala. Pila man to, kaya ito ipatag na. Anak ko, kay kwarta. Pagtarong day. Libre day. Wala di day. Tingko ning gawa sa akong kwarta mo. Ate, kumariya. 163 ma'am. Wala lagi, gusto ka sampal? Wala ko niliwa. Unpack to the left or unpack to the right? Unpack to the
ni boss. Ay, lagi trapo lagi lang. Kaya lagi nagpulo ang suka. Buka, ma. Wala yun. Yan, isip ko na. Sila ni. Sila ni. Paa, Canada 20. Bayan kami. Paas. Wisa. Bayan kami. Oo. Kining wing. Tulunan din. Kanang tiil dyan sila. 20. Basta mga unod. 20. 55 na diya. Natin sila ng diri. Ari, 20. Wing, 20. Wing. Tulunan din, ma'am. 35 ang box. Sila ko agad ng 40. Ano lang, 60. Yan kayo man. Kaya ba ng buhok? Kain ng book. Aw. Ano nagsiya ko kayo? Ako din yun. Sa 20 ba? Ano ka na po naman yan? Yan 25. Ano yung 55? Kung ano may suka ato. Tag 28 na yun ko. Yan ni John, din nagpapamigduha. Go. Ano ka? Then, kung ano pamigduha, sabihin kita na namin ka. Ano lima? Hanggang. Call siyam ka. Walang ko kang paliugang. Manok na lang ko kang ngake. Ayan. Kagaya ay ito. Abis mama. Ambiyon. Pat na ma'am. Go go.